Wala mahinayon ang gikatak na untang demolition sa Lot 937 sa Sitio San Miguel. Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. Kini tungod kay napakes pagkuha clearance sa korte ug wa usay mga otoridad mopatuman sa Kaapsay ug Kalinaw atol unta sa demolition. Ang mga munupyo nga apektado nangandam ganina aron babagan ang pagpatuman sa demolition. Gibalugan sa mga apektadong munupyo nga aduna sila katungod sa pagpuyo sa dapit. Sagad sa mga okupante, mga retiradong sundalo ug pulis, apan anasay aktibo pa sa serbisyo. Nausay daghang mga magtutudlo nga nagpuyo sa dapit. Dulaan sa 200 ka mga residente ang nag-okupar sa Luna. Kay dugay namin nagpuyo din more than 50 years. So, kung moabot man ni sa presidente, gusto gid namo nimo nga makitaan, tutukan jud ni mga issue. Kay kaning napuyo dinhi dili ni mga basta-basta nga tao. Nagserbisyo ni sila sa gobyerno, sa tibuok nilang kinabuhi with kuan jud taos pusong paglilingkod. So tagaan jud